Kumusta? Ako si Geraldine Clarin, alang sa MBC Newsbreak. Plano karon sa buhatan ni Governor Philip Tan nga magtukod og high school sa pipila ka mga barangay sa Lalawigan. Kini gumikan nga base sa census, ang Misamis Occidental adunay 490 ka mga barangay, apan aduna lamay 37 ka high school og 330 ka mga elementary. Kini nagpasabot nga bisan kun daghan ang makahuman sa elementary, apan tapulan nga mupadayon sa high school gumikan sa kalayo niini. Sa maong sitwasyon, 20% lamang sa mga nakatapos sa elementary ang nakatapos sa kolehiyo. Gilanitan nga ang kakulang sa edukasyon ang nakatampo diha sa kakabus sa pamilya. Subay sa maong sitwasyon, buot sa gobernador nga madugangan ang mga high school ilabi na sa mga bukirang bahin aron makapadayon sa pagtungha ang mga mitapos sa elementary. Wala ibutyag ni Tan kung unsa man nga lungsod ang mahimong sentro sa maong tinguha, apan iyang gisiguro nga ang maong mga high school ibutang sa mga suok nga bukid sa Misamis Occidental aron sa maong paagi wala nay madali sa pagpasakop sa mga rebelde. Punting sa maong katukuran nga magamit na karong Hunyo 2020 atol sa pagbukas sa klase. Mao kato mga balita. Sa ngalan sa Tibok Puwersa sa MBC, ako si Geraldine Clarin. Daghang salamat.